only those who accept the king's invitation and enter the place in his terms. Sa pamaagi sa hari, mao ang pagsulob sa sapot sa pagkasal na siya makababilin sa kumpira. Ang atong uluhan niining kabuntagon sa atong pagtuon mao ang not your way. Dili sa imong pamaagi. Not your way. Ako nasayod nga uban ka nato nahibalo sa usa ka lawiton nga akong basahon ang pipila ka mga dinalan nga nagkanayon. And now the end is near. And so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway. But more, much more than this, I did it my way. Hulmo na ako ang mga dinala nilang alawiton. Akong ipasabot nga ang tumong niini o sa kakasaysayan so sa katao sa iyang pagpakigbugno si kinabuhi, sa iyang panaw si kinabuhi, nga bisan pa sa mga kapakyasan, bisan pa sa mga kapandulan, siya nagmanaugon og taliwala sa mga kalisod, iyang nabuntog ini og niabot kaniya ang kalampusan, og bisan pa may mga kakulangon, dili siya nagmahay kay siya nasayod nga he did his own way. Iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga pamaagi aron makabot ang iyang pangandoy sa iyang kinabuhi. My way. Familiar nga lawiton sa popular music, mga minahal ko makaigsunan. Apan sultian ko kamo, nining kabuntagon, nining adlaw ipapahulay. May mga butang nga pwede nato himuon sa atong kaugalingon nga pamaagi. We can do many things in our own way nga kita'y magbuot, kita ang masunod, kita ang agdon o sa atong terms and condition ang usa ka butang mahimo. Apan sultian ko kamo, may usa ka bagay nga dili nato mahimo, dili nato makabot pinaagi sa atong kaugalingon nga pagtingwa o pagpangandoy. Not your way, not my way, but it must be God's way. Kana nga punto ang atong tun-an nining kabuntagon, nining adlaw ipapahulay. Apan awhagon ka mo nga inyong buksan ang inyong mga balang kasulatan sa Mateo 22, Mateo 22, kapitulo 11, hangtod sa 12. But when the king came in to see the guest, he noticed a man there who was not wearing wedding clothes. Friend, he asked, how did you get in here without wedding clothes? The man was speechless. Kini nga teksto nagapahayag nga ang usa ka tawo nagtambong sa kumbira sa pag-awhag sa hari. Apan diha sa pagbisita sa hari sa mong kumbira nga iyang natanaw ang iyang mga bisita, may usa ka tawo nga wala nagsulob sa sapot sa pakasal. Ngani kini nga hari nagduol nining tawhana o ang hari nagkanayon, friend, higala. Ngano nga ani amang kadinhi nga wala kay gisulob nga sapot sa pagkasal. Sapot sa pagkasal. Og ang tao wala makatubag. Mga minahal ko makaigsunan atong balikan ang context makita nato sa kasaysayan sa Mateo kapitulo 22. Aron masabtan na to ang background pag-ayo ngano nga kining panghitabo nga may usa ka tawo nga nakasulod sa bangkete sa kasal nga walay sapot sa pagkasal. Verse 1 of chapter 22, Jesus spoke to them again in parables, saying, the kingdom of heaven is like a king who prepared a wedding banquet for his son. He sent his servants to those who had been invited to the banquet to tell them to come, but they refused. Again, makita na to din ang kasaysayan nga gisulti ni Jesus, matud
paniya o sa kasambingay, matod sa balang kasulatan, o sa kasambingay nga gihisgutan ni Jesus nga ang ginharian sa langit sama sa usa ka hari may giandam nga bangkete sa kasal para sa iyang anak. Og iyang gisugo ang iyang tanang salugoon, adtuan ninyo ang akong mga bisita nga gi-invite og sultian nga andam na ang bangkete, and they should come. Apan naggiyon diri sa versikulo 3 that they refused to come. Nga sila nagdumili sa pag-anhi o sa pag-adto sa kumbera nga giandam alang kanila. Verse 4, then he sent some more servants and said, tell those who have been invited that I've prepared my dinner. My oxen and my fattened cattle have been butchered and everything is ready. Come to the wedding banquet. Isugo niya ang iyang mga sulugoon, adto kamo sa atong gi-invite nga mga bisita. Ingnan ninyo nga naihaw na ang baka, naihaw na ang mga karniro, og andam na ang bangkete, kamo na lang ang gipaabot nga kulang. Verse 5, apan kadto mangigiinbitar paid no attention and went off, one to his field, another to his business. Wala yung napakabana, wala naghatag og attention sa pag-invite sa hari. Ang uban nga mga salugoon gidakop o gimistreat o uban gipamatay pa sa mga gin-invite. Sa verse 7, nagingon din the king was enraged. He sent his army and destroyed those murderers and burned the city. So ko ang hari kay gi-ignore ang iyang invitasyon, ani iyang gisilutan kantong mga tao nga nagdumili sa pagtubag sa iyang invitation. Verse 8, then he said to his servants, the wedding banquet is ready, but those I invited did not deserve to come. Go to the street corners and invite to the banquet anyone you find. So the servants went out into the streets and gathered all the people they could find, both good and bad, and the wedding hall was filled with guests. Akong isa-isay sa mubo nga pamaagi makaigsunan ang background. Kini nga kasaysayan naghisgot sa invitasyon ni Jesus alang sa iyang ginharian ngadto sa mga Hudyo. Nang-invite si Jesus Christ sa mga Hudyo sa iyang katawhan nga sila magdawat sa ginharian sa Diyos. Sumala sa kasaysayan, andam na ang bangkete sa kasal. Ang ginharian, andam na. Iyang gipadala ang iyang mga sulugoon, mga manalagna, mga propeta sa pagpasidaan sa katawan sa Israel nga andam na ang bangkete. Apan ang mga katawan sa Israel nagpagahi og ulo. Nagpagahi sa ilang kasing-kasing. Gi-reject nila ang panawagan ni Kristo. Gi-reject nila ang invitation nga makigbahin sa ginharian sa Diyos. Ngani, ila pa gipang-persecute ang mga prophets. Ila pa gipatay ang mga manalagna. And the Lord was angry kay gi-reject sa Israel the call and invitation of God that they should be part of the kingdom of heaven. Here, nining sambingay, ato makita the rejection of the gospel invitation by the Jewish people. And so, sa pagpadayon sa sambingay, ay ingon ang hari, ang bangkete andam na, the food is ready, and the guests did not come. Go into the streets and invite all the people. Ngayon yung makitaan. This speaks to us, mga kaigsunan, mga pinalangga ko, mga kaigalaan, that the invitation was extended to other people. Wala nagpasabot ng uban ng mga tao secondary or second class. Nga ikaduha lang sila, parang reserve lang sila sa ginharian sa Diyos. No, dili ka na mo ibot ipasabot. Ang buot ipasabot ni Kristo, nga gipili niya ang Israel, nga mahimong pamaagi, mahimong instrumento, nga sila kumakigbayin sa ginharian sa Diyos. Pinaagi kanila, mapanalanginan ang tibok katawhan sa kalibutan. Pinaagi nila ang mensahe, mapaabot sa katawhan. Apan tungod sa ilang pagpamalibad, tungod sa ilang pag-reject sa invitation, the Lord
called through His way other people for the kingdom, the Gentiles. And here, nagkanayon, ang mga giinbita, gikan sa street corners, gikan sa nakalayong dapit, nagtambong sa kasal. Apan sa diha nga andam na ang bangkete. Ready na sila to start the banquet. Sumala sa kinabatasan, the king, ang hari nga mao nag-organize sa bangkete, nagtanaw saya magbisita. Kung sila angayan ba, dito ning dapita. Sa diya nga nakitaan sa hari, may usa ka tawo nga wala nakasulob sa sapot sa pagkasal. Kinapatasan in the Middle Eastern culture nga sa kasal, ang mag-organize o kasal, mao'y mag-ahatag sa mga bisita sa ilang sapot nga gamiton para sa kasal. The wedding garment. If you notice na it is the organizer sa maong event, sa maong kasal, sa maong kumbira, ang mag-provide sa mga bisita. And so, sa pagtanaw sa hari, may usa ka tao nga wala napanaptan sa sapot sa pangkasal. Ang punto din mga kaigalaan, mga kaigsunan, only those who accept the king's invitation and enter the place in his terms, sa pamaagi sa hari, mao ang pagsulob sa sapot sa pagkasal nga siya makababilin sa kumpira. Dili mahimo nga sa pamaagi lamang unsay gusto sa maong bisita nga sapot nga iyang sulubon paingon sa kasal. No, it must be the prerogative of the organizer. Sa tag-iya sa kasal, sa nag-organize sa mga bangkete, sa nag-organize sa mga kumbira, iyang kagustuhan mo'y matuman aron siya nga bisita magapabilin sa kumbira. Apan sumala sa sambingay sa pagbisita sa hari, na usa ka tao, gingna niya, higala, ngano nga, aniaman ikaw, nga wala man ikaw magsulob sa sapot sa pagkasal. Unsay kahulugan nining sambingay, mga hinigugma ko, mga kaigsuonan. As what we read in Matthew chapter 22, kini nga bangkete, sambingay sa invitasyon sa ginharian sa Dios. Atong makita, sumala sa Mateo 22, nga ang pag-auhag sa Dios, pag-auhag ni Kristo, alang sa ginharian, alang sa tanan. Una, gihawag sa Dios ang mga Hudyo, supposedly, sila magadala sa mensahe ngadto sa mga Hintil. Apan tungod sa ilang pag-reject, tungod sa ilang pagdumili, gitawag sa Dios ang tanan mga katawan, bisan asang dapita, inclusive, tanan may kahigyonan, nga makaangkon o kabahin sa ginharian sa Dios. Tanan nakadawat og impetisyon, tanan nakadawat og pag-auhag, nga sila makigbahin sa ginharian sa Dios. Sa usa ka kondisyon, nga kung sila magasulod sa bangkete, sila magagamit sa sapot nga pangkasal. However, may nakita nga usa ka tawo nga nagdumili sa paggamit sa sapot sa pagkasal. Apan dito siya sa bangkete. Giduulan siya sa hari. Higala, ngano, niaman ikaw, nga dili ka angayan, tungod wala ka nagsunod sa akong pamagi. Unsay kahulugan, mga minahal ko makaigsunan, sa sapot sa pangkasal. The white wedding garment. Unsay buot pasabot. Unsay kahulugan. Unsay meaning sa puti nga panapton. Sapot sa pangkasal. Sa Pinadiyag 12, versikulo 1, atong nahibaluan, the white garment symbolizes purity and righteousness. Dapat, mga kaigsunan, ang maanaa sa bangkete, sa panihapon, sa Kordero sa Diyos, in that great banqueting hall, in the last days, napanaptan sa puti nga sapot, nga nagasimbolo sa pagkaputli o pagkamatarong. Walay hugawan, walay mga may dagta nga magapabilin o makiguban sa kumbira.
Gi-expect sa Ginoo o gi-require nga ang tanan nga mag-apil sa bangkete, sa panihapon, sa kordero sa Dios, putli o matarong. Sa Colossians, a Christ Object Lesson, 3:09 hangtod 3:11, nagkanayon ang banalag na sa Dios, the white robe represents Christ's righteousness. So maingon mo nga ang requirement nga makig-uban kita sa kasal, nga maglingkod kita sa bangkete, ang pagkaputli o ang pagkamatarong, nan kinsa man ang may qualification, kinsa man ang makapasar sa requirement, kinsa man ang dapat, kinsa may angayan, kinsa may qualified, o kinsa ang arangan nga maglingkod sa kauban sa bangkete, nga may kaputli, may pagkamatarong. Mga kaigsuunan, mga kaigalahan, ani ang tubag. Dili imo kagalingon nga pagkamatarong. Dili imo kagalingon nga pagkaputli. Kay kun ang ato kagalingon nga pagkamatarong sa ligan, kun ang atong pagkaputli sa ligan, dili ta makapasar. We will not pass. We are not qualified. We are not worthy. Paningon ang pen of inspiration, ang puti nga kupo, o the white robe, ang puti nga panapton, ang puti nga sapot sa pagkasal, girepresentahan kini sa pagkamatarong ni Kristo. Dili imo, dili ako pagkamatarong, kang Kristo nga pagkamatarong ang magpanapot kanato, ang magtabon kanato, nga atong sulubon, mga minahal ko mga kaigsunan, mga kaigalahan. Dugang pa, His unblemished character. Ang way dagta nga kinaya sa Dios, imparted through faith, nga iyang ipagkigbahin, ngadto kanato, pinaagi sa atong pagtuo, nga kon atong dawaton siya, nga atong personal nga manluluwas, ang iyang kaugalingon nga pagkamatarong, mo'y magapanapot kanato, mo'y magatabon kanato, mga minahal ko, mga kaigsunan, o mga kaigalahan. Mo ni atong buhing paglaom. Dili atong kaugalingon nga sapot, dili ato kaugalingon nga pagkamatarong. Balikan ako ang kasaysayan sa sambingay, katong tawhana nga nisulod sa bangkete, sa kasal, ang iyang gisulob, ang iyang kaugalingon nga pagkamatarong. Nga ni giduulan siya ni Kristo, ngano nga ani amang kadini, dili ka qualified, dili ka worthy, dili ka ngayan, kayang imong pagkamatarong, dili paigo. Apan, paglaom nato mga kaigsuunan, kung atong dawaton si Kristo. Not our own way, not our own righteousness, but it is God's way. God's righteousness through Christ. Our first parents wore this robe of innocence. Si Adan ug si Eva, nagsulob nining sapot sa pagka-inosente, pagkamatarong sa Dios. Sa diya, nga gibutang sila sa Dios sa tanaman sa Eden. But when they sinned, sa diya nga sila nagpakasala, they severed their connection with God. Ilang giputol ang ilang koneksyon sa Dios. O ang kahayag nga nagpalibot kanila, nagpasapot kanila, nagtabon kanila, mipahawa o nakitaan nga sila hubo. Ulaw or makaululaw. Unsa gihimo ni Adan ug ni Eva? They tried to supply the place of the heavenly garments by sewing fig leaves to cover their nakedness. Sa diya nga nakitaan sila nga hubo, nga sila na ikaulawan sa ilang nakitaan, kay nawala naman ang himaya sa Dios, ang pagkamatarong sa Dios nga nagtabon kanila, nakitaan nga sila hubo, nakitaan nga sila na ikaulawan, unsang ilang gihimo, sila naninghuwa, nga pulihan ang langit nun nga sapot, sa ilang kaugalingon nga binuhatan, sila nagtampi-tampi sa dahon, naghimo og sapot, gikan sa dahon, sa kahoy, aron matabunan ang ilang pagkahubo. Their own way, ang ilang kaugalingon nga paningwa, nga matabunan ang ilang kaulawan, matabunan ang ilang kahubo, ilang tingwa, ilang tumong, ilang pamaagi.
Mga minahal ko, makaigsunan, they have worn the garments of their own devising. Ilang gisulob ang sapot sa ilang kaugalingon nga paninguha. Ilang kaugalingon nga binuhatan. Og nagtingwa nga ilang tabunan ang ilang kasalanan to make themselves acceptable to God. Yes! Ilang kaugalingon nga pamaagi, ilang kaugalingon nga pagbuhat, ilang kaugalingon nga paninguha, aron matabunan ang ilang kaulawan, o aron matabunan ang ilang kasalanan. Apan makaigsunan, makaigalahan, not their own way, not my way, but it must be God's way. Pamaagi serious. Dili ang atong paninguha mo'y makatabon sa atong kasalanan. Dugang pa, ingon si Sister White, but nothing can man make or devise. Nothing can man devise to supply the place of his lost robe of innocence. Walay mabuhat ang tao, pinaagi sa iyang kaugalingon nga pagdisenyo, pinaagi sa iyang kaugalingon ng pagbuhat, pinaagi sa iyang kaugalingon ng pagtingwa sa paghulip sa nawala nga sapot sa pagka-inosente. Walay makapuli nga sapot, nga hinimo sa tao, nga makapuli sa himaya, serious nga nawala. No fig leaf garments. Walay sapot, gikan sa dahon sa kahoy. Walay kalibutanon nga sanina, na worldly dress, nga himo magamit sa tao, can be worn by those who sit down with Christ in the marriage supper of the Lamb. Dili pwede, dili qualify, dili paigo, dili acceptable. Bisan unsa kamahal sa atong sanina, bisan unsa kamahal sa atong Amerikana, sa atong barong, sa atong long sleeve, bisan unsa nga signature apparel ang atong gamiton. Dili kana qualified, dili acceptable, dili makapasar. Aron kita makalingkod kauban sa Kordero Serios sa panihapon alang sa mga madinaogon. Nothing, mga kaigsunan. Wala, ni bisan unsa, mga minahal ko, nga mga kaigalahan. Nothing can man devise that can replace the lost robe of righteousness. John 14:6, dapat nato paminawan, no one comes to the Father except through me. Walay makaabot sa amahan, kundili pinaagi ka nako ingon ni Kristo. Ang akong pagtingwa, ang akong pagpaningkamot, ang akong pagsakripisyo, nga akong mabalaan, nga akong matarong, dili ka na paigo. Ang imong paninguha igsuon, ang imong pagbuhat og maayo, ang imong kaugalingon o pagganingkamot, dili ka na paigo, dili ka na arangan, aron ikaw ma-qualify sa paglingkod sa katapusang panihapon uban ang Kordero Serios. No, not your way, not my way, except through Jesus Christ, the only way. No one comes to the Father, ingon ni Kristo. Walay ni bisan kinsa nga makamo sa mga kundi pinaagi sa kang Kristo. And we need His righteousness, mga kaigsunan, mga kaigalahan. His righteousness, not your righteousness. Dili ako kaugalingon nga pagkamatanong. Kay Isaiah 64, versikulo 6 ng kanayon, ang atong pagkamatarong, walay pulos, walay bili, kay kini sama so sa kahugaw nga trapo. Mga minahal ko, mga kaigsunan, mga kaigalahan, it takes a broken and contrite heart to accept these clothes willingly and readily. Kinahanglan ang pagpaubos. Kinahanglan ang pagdawat sa atong pagkamasalaypon. Kinahanglan ang pag-ila nga kita kulang o walay mahimo. Ayha pa kita makadawat sa sapot sa pangkasal. Sa pipila ka mga gabi atong natun-an, mga minahal ko, mga kaisunan, mga kaigalan, mga kapaglaom, nga ang only way nga kita makaangkot, mahimong kabahin sa ginharian sa Dios, mao ang pag-ila. Nga kita, walay pagkamatarong. Kinahanglan kita nga maghinulsol, kinahanglan kita magpaubos, kinahanglan kita magdawat sa kang Kristo.
Sa ato natun-an sa pipila ka mga gabi, may uban nga mga tao sama sa Parisiyo nga magduol, ampo, dili nga nagaila sa ilang kasalanan, kundi nagadaig sa ilang kaugalingon. Kana nga kinaiya, igsuon, kung akong kinaiya, walay kabahin sa ginharian sa Dios. Dili nato madawat ang sapot sa pagkasal. Kung wala kita nagaila, nga kana mas mahalaga, mas importante, mas mahinungdanon pa kaysa atong kaugalingon nga pagkamatarong, sa atong kaugalingon nga sapot. May mga tao nga dili andam sa pagdawat sa pagkamatarong sa Dios, kay naguna-una sila nga ang ilang binuhatan, mauray matarong. Naguna-una sila nga dili na kinahanglan ang pagkamatarong ni Kristo kaysa ilang kaugalingon, sila man matarong na, sila na maayo o may kasarang. It takes a broken and contrite heart, mga higala, mga igsoon. Kinahanglan kita may pang-ila sa atong kakulangon. Kinahanglan kita may pang-ila nga dili kita angayan. Aron kita andam sa pagdawat sa bisti sa pagkasal. Atong mahinumduman ang kasaysayan ni Joshua sa Zechariah chapter 3 verses 5 to 7. Gusto siyang ilugo ni Satanas. Ingon ni Satanas, si Josue, bisan siya saserdote, ako siya, kay siya makasasala. Siya hugaw, dili siya angayan. Apan, gibadlong si Satanas ni Kristo. Ingon, sige na yung sa kan Satanas, although imo nakita nga si Josue sa iyang kaugalingon, dili angayan, hugaw, walay pagkamatarong, apan Satanas, papahawa ka, ako, si Joshua. Atong makita sa atong pabasa nga si Josue nga saserdote gitabunan, gipanaptan ni Jesus sa iyang kaugalingon nga pagkamatarong. Nan dili na makita ang hugaw nga sapot sa saserdote. Dili na makitaan ang hugaw nga kinaiya ni Josue. Unsa na makita igsuon? Nakitaan ang putli nga pagkamatarong ni Kristo. Sa samang paagi, mga minahal ko, mga kaigsunan, the Lord covered the high priest filthy linen with the robe of righteousness. Gitabunan sa Diyos ang kupo sa taas nga saserdote, kupo nga mahugaw, sanina nga mahugaw sa saserdote, gitabunan sa Ginoo sa puti, putli nga pagkamatarong ni Kristo. Mga minahal ko, makaigsonan, kung mo basahon ang Biblia, ang original nga meaning sa kapar, atonement, pagpasiguli, Kippurim, Yom Kippur, Day of Atonement, ang kahulugan ni anak, ang kapar, ang buot ipasabot, pagtabon, to make atonement. So in the Old Testament, basically, atonement means to cover our sins. Unsa ang tabunan atong mga kasalanan? Unsa ang itabon? May nigugma ko makaigsunan, mga kaigalahan. Ang itabon, ang pagkamatarong ni Kristo. Sa unsa nato magamit o unsa nato makuha ang pagkamatarong ni Kristo nga kita matabunan? Dili na kinahanglan natong paliton. Dili na mahinungdanon kung may salapita o wala, ang mahinungdanon nga andam kita sa pagdawat, pinagi sa pagtuo. Kung kita nagaduol kang Kristo, kung kita nagahangyo, kung kita nagapangaliya, kung kita nagaampo, nagapaubos sa atong kaugalingon, nagapangayo nga kita dawaton ni Kristo, kita suluban niya sa iyang kupo sa pagkamatarong. Mga minahal ko, makaigsunan, makaigalaan, sa libro sa pinadayag, ang puti nga sanina or fine linen again represents the righteousness of God. Ang pagkamatarong sa Diyos. Again, dili imo, dili ako, kung dili pagkamatarong sa Diyos. Ingon ang balang kasulatan, come unto me, all ye labor and are heavy laden, and I will give you rest. Kita nga nagatingwa, pinag-isa tong kaugalingon, nga pagpaningkamot, nga kita makaangkon o pagkamatarong, kita nga nagsakripisyo, naninwa, nagantos, nagunsa na lang, nga paghimo nato sa tong kaugalingon o pagtingwa. No. Come to Christ. God wants all sinners
to come to the feast of His Son. Walay pinili ang Dios. Walay gipinig. Walay gihiklin. Ang gusto si Dios nga ang tanan mga makasasala mo adto sa bangkiti sa iyang anak. Tanan kita giauhag. Apan kinahanglan nato sulubon ang puti nga bisti. Puti nga bisti makaigsunan, kini nagasimbolo sa atong paghinulsol. Kini nagsimbolo sa atong pagdawat sa pagpasaylo sa Dios. O kini nagasimbolo sa pagkamatarong ni Kristo. Mga kaigalaan, mga kaigsunan, there is no other way. Not your way, not my way. Dili ni kinsang pamaagi. We cannot have salvation in our own terms. Dili na tumaangkon ang kaluwasan, pinagi sa atong paninghuwa, pinagi sa atong paningkamot, pinagi sa atong pamaagi. Our best is not good enough. Ang atong pagkamaayo, kulang. And we always come up short. Sumala sa Pinadiyag 7, versikulo 12, sila, kinsang sila, ang mga balaan, unsang gibuhat sa mga balaan, sila nga mga balaan mo'y naghugas sa ilang kupo o sa ilang sapot o sa ilang bisti, ilang kinigihugasan nga nahimong puti, pinagi sa dugo sa kordero. Makita na to din ang contrast, mga hinigugma kong makaison, parang patawag na to nga sukwahi, ubali. Nga naman, hugasan ni mo ay imong bisti sa dugo o niya mahimong puti. Mga kaigsunan, wala ipasabot ni ini nga ang atong pagkamatarong, ang atong kaugalingon, hugasan nato sa dugo sa dugo sa kordero sa Dios. O pinaagi ni ana kita mamahimong putli. Dili detergent ang atong gamiton, aron mo puti ang atong bisti. Dili unsa nga mga malahalon, nga mga perfume, unsa na lang nga mga fabric softener ang atong gamiton, aron kita mamahimong putli o humot atubang sa Dios. Mga igsuon, mga kaigalahan, ang makapaputi sa atong kaugalingon, mao ang dugo sa kordero sa Dios. When we submit ourselves to Christ, sa diha nga kung itugyan nato atong kaugalingon nga kang Kristo, ang atong kasing-kasing mahiusa sa iyang kasing-kasing, o kita mahiusa sa iyang kabubuton, o ng atong panghunahuna maumol ayon sa iyang panghunahuna, ang atong mga panghunahuna daton ngadto sa iyang kaugalingong kabubuton, o kita magkinabuhi alang kaniya. Mao kini ang body pasabot sa bisti sa pangkasal, mga kaigsunan, mga kaigalahan. This is what it means to be clothed with the garment of His righteousness. Then, as the Lord looks upon us, He sees not the fig leaf garment, not the nakedness of deformity of sin, but His own robe of righteousness, which is perfect obedience to the law of Jehovah. Pagkaanindot, mga kaigsunan, mao kini ang body pasabot sa bisti nga maputi. Nga kung kita nagasulob niini, makitaan ang pagkamatarong ni Kristo sa atong kinabuhi. Ang pagtanaw sa Dios amahan kanato, dili ang atong kaugalingon kung kita natabunan sa pagkamatarong ni Kristo. Dili tanawon sa Dios ang atong kaugalingon nga pagkamahugaw, ang atong pagkamasasala, kundi ang iyang makitaan ang pagkamatarong ni Kristo nga hingpit diha sa atong kinabuhi. Mga hinigugma ko makaigsunan, kini atong batnan nga paglaom. Nga ang kaluwasan, mahimong kabahin sa atong kinabuhi. Sa pagkakaroon, mahimo kita nga kabahin nga nagapuyo na sa ginharian sa Dios, kasamtangan kita nagapaabot sa mahimayaong ginharian. Apan ang panawagan kanato, atong dawaton si Kristo. Atong dawaton ang pagkamatarong ni Kristo nga makatabon kanato. Kaysa atong kaugalingon, ang atong pagkamatarong kulang, kabus, hugaw. Apan kung kita magdawat kang Kristo, magsulob sa iyang pagkamatarong, kita may katungod nga magpabilin sa bangkiti sa kordero sa Dios. Kay makitaan sa amahan, makitaan sa hari, ang atong sapot,
Dili ang atong pagkamatarong, kundili pagkamatarong ni Kristo. Akong hipanginaot, nga atong pagtuon, ining simanaha, nakahatag ka na ito, og dugang, og bagong panglantaw, may tungod sa kahulugan sa ginharian sa Dios. Alang sa atong conclusion, walay lahi nga makatubag sa atong pangandoy o panginahanglan sa pagkamatarong, mao ang pagkamatarong ni Kristo. Ngani akong giraampo, mga minahal ko, magkaisuna, magkaigalahan, nga atong dawaton si Kristo. Atong itugyan, atong kaugalingon kaniya. Atong isugid kaniya, atong pagpanginahanglan. Ang atong kakulangon, kay siya magapuno niini, ug magatabon ka nato sa iyang kupo sa pagkamatarong, sa iyang bisti sa pagkamatarong, aron kita magapabilin sa paglingkod kauban niya sa panihapon sa kordero sa Dios. Akong ipanginaot, kitang tanan, makaigsunan, mahiapil niya ng dakong bangkiti sa linuwas sa mga kanakan sa Diyos nga kabahin sa iyang kinaharian. Mayong buntag, kanatong tanan, malipayong adlaw ipapahulay, ang Diyos magapanalangin kanato. Iduko nato atong mga ulo sa pagampo. Amahan nga balaan, among silimbahon nga Diyos. Kami nagapasalamat sa imong gidulot nga kaluwasan alang kanamong tanan. Ikaw nagatanyag kanamo sa pagkamatarong ni Kristo. Ang bisti sa pagkasal, putli og pagkamatarong ni Kristo nga walay lama, walay dagta. Kana nga bisti mo'y magahimo kanamo ngarangan makigbahin diha sa bangkete sa mga linuwas. O Diyos, tabangi kami, nga dili kami magasalig sa among kaugalingon ng pagkamatarong. Tabangi kami sa pag-ila sa among pagpanginahanglan. Tabangi kami, O Diyos, nga amo kanang dawaton. The offer of salvation, pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo. Ugonia, O Diyos, kami magmalipayon nga maglingkod uban sa imong mga kanakan, uban sa mga linuwas na nang ginharian nga gitagana nimo sa imong mga katawhan, ginharian nga langitnon, mahimayaon nga ginharian, kung ansa nga kaming tanan makiguban kanimo hangtod sa kahangturan. Salamat, O Diyos, nga ikaw nagadawat kanamong tanan, amo kiniginahangyo sa ngalan ni Jesus. Amen.